Oh, malipayon gapon ko kay mura man siya bata po nga tinuon kay. Gura gaya na kusog na kayo mag-smile guys tanawa. Hi everyone, this is Nick Princess. So for today's video kay mag-update ko about sa akong anak diri sa Bohol. So kay bawa na mo kung kisa akong i-update si Tricia, akong baby. So karon guys, mag-update ko niya kay murag medyo dugay-dugay na jud ko wa na ka vlog. So karon ganahan ako mo balik og vlog kay murag dugay-dugay na ko wa na ka upload sa YouTube. I na po din ako ni Ate Tony. So karon kay mag-vlog ko about it siya siya mga update. Ganahan ko nga ipa-update ako ninyo ug kumusta na siya karon. So karon ako na siyang i-update na din pangutan-on ako og usa ang mga nagbantay ni Tricia diri nga ako ang family guys. Karon guys, dara diri si Tricia natulog. Hi baby Tricia. Tilililililililili. Kumusta naman? Kumusta naman ikaw na kong anak? Oy, kumusta naman? Oh, dili man sige gawas-gawas ana ra ka dira. Lubi gawas. Dili lagi magawas lagi kay uwan. Tabagis ako kimbi ikaw. So karon mao na si Tricia guys, dako na kaayo guys. So kanang mao na ang iyang update karon, gikagid lagi ni siya lagi kay murag na allergy sa food pero ako na ni siyang gi ko alang gipalitan o kanang tambal o ay kanang tambal nga tag 800 para mawala iyang kagid og kanang cream food nga para sa kagid nga ipahidra niya. Na mao na akong alaga nga aso. Dugo na kaya na, kusog na kayo mag-smile guys, tanawa. Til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 i. Ang tawa ka na. Balik na to ni. Sa so karon guys, ibalik na ako ni siya tangkal kay medyo bugat-bugat na gid siya kay tako na. Balik sa. So Kim, kumusta ang inyong pagbantay ni Tricia diri sa balay Kim? Okay raman siya niya. Medyo maka-stress po sa kay badlungon, mudagan-dagan, mutakas, mudagan. Una kong alsahon Kim kay magpabugat-bugat no? Oo, basta di pa siya gusto musod sa tangkal guys. Basta din unsahay pod o kanang manglimpyo ko guys sa ako ang kwarto kanang kuan bitaw kanang ibutang na lang po ni namo siya no. Unsahay pod kay di pod nako ganahan ibutang kay bago pa manggugod ng limpyo ko na unsay kay init lagi po kayo lagi po ning panahon mao nang ang kanang isakan na lang po nako siya sa kanang food sabay kay para dili siya ma-stroke kay basin nagsensitive kayo ang mga ingon ani nga iro ba na maunsa pa lang nga. So karon guys, magpauban ko sa akong manghod kay mangita mi og pagkaon nga sudan nga manok para maisudanon ni Tricia. Then magpa-video ra sad ko niya unya nag-update ako sa pagkaon ni Tricia. Kima? So asa ganito bamalit yan ikib og kanang manok gani para ipakaon ni Tricia. Sa iskina niya agwa tabigon ni guys. Oh, so let's go. Unsa gani ito? To imong giingon gani hakip? Mga tabigon na lang siguro mong palit guys kay mga dilata mo na mong paliton ni pagpakaon ni Tricia kay bawal siya og kanang fried chicken may giingon sa clinic. Kay nganong bawal man siya bakanon og kanang chicken. Okay, mga kuan daw ano da mga season na mga gikuan ng fried chicken ba. Seasoning. Okay, bawal na kasi sensitive ang iro. Sensitive unya. Then mga tinapan na nato ipakaon niya. Tinapog century. Century man kanani pa sa kaon mama na. Century? So century to na nato ipakaon na niya. Oo, nya pa pag tinapa. Ano na lang ta sa kasada palit Kim? Pwede po, mas mahal man sa kuan good sa kasada kay ginan siya na pinudira. Okay, sige, let's go. Bye-bye. So karon guys, padong na mi karon sa Tubigon at mi sa may video mo balik og kanang sudan para law ni siya kanang mga tinapa. Kanang century tuna. A few inches later.
So guys, nahuman na may og palit ni Trisha o pagsudan. So mao na ni ang update na mo. So karon na muli na may taon niya. Then kanang mga on sa bitiri og kanang friendship team no. Oh, magmaway sa mi guys. Nangangon kami. Gano'n ulong ka. Wow. Ay, buwa. Ay, kaulaw eh. Kaya kita na din mga on diri. Mas barato diri kim no nga kanan no. Oh. A few inches later. So nakapalit ako vlog niya ni Trisha dito sa video. So karon naa na karon si Mama diri so mag-vlog ni Trisha. So mao na ning vlog ni Trisha ingon na kadagan ang ilaw ni Trisha ma. O inini ka kadaghan na badaganaon ako nga magusog siya. Nya din kada saan na to siya ibalik sa kanang tangkal ma. Ay tangkal. Ay diday. Oh my god. Baba manalo ay sa sulod sa kwarto ka. Pagkauman niya panyapon. Nya pero di lang sa nato sila isulod yung mga alas. Pagkaon na mga alas 9 no kay. Kasi di pa ba na mag-ias Trisha no. Ay ba kumusta mo pagbantay Trisha mga kanang wala ko. Lipayon ko diri bisan to og Pwede nyo pwede nga. Malipayon ka bisan to ron na stress ka ability grabe ka. Oh, malipayon gapon ko kay mura man siya bata po nga tinuod kay katakantahan man ako pang bata po siya, mura po siya anak nga tinuod. Nya mao na nga malipayon ko kay bisag mapungot ko magtan-aw da ko mga problema, mawa na ako ang problema bakit ano si siya kay mura po siya bata na ako. So siya guys, ito na po yung update ng aso ko, kanang maora to, and this is Nick Princess, and thank you so much for watching at sana palagi nyo akong susuportaan sa mga vlog ko kay karon ta jud ko migbalik sa ako ang pag-vlog ug kanang unta mong tabang kamong tanan so maora og see you sa next vlog na.